Sa tinguha sa kagamhanan nga mapalambo pa ang active transport, giinugurahan ganyan buntag ang bike lanes nga naimutang sa Metro Cebu. Si Luan Merundina sa report. We're now witnessing the ribbon cutting of the end of trip cycling facilities. Alas 9 ganihang buntag, gipahigayon ang inauguration ceremony sa expansion, upgrading and maintenance of active transport infrastructure ug ang pagtukod sa end-of-trip cycling facility sa Metro Cebu. Gipahigayon kini sa Centennial Road sa lungsod sa Cordova ang ikalimang lokal nga kagamhanan sa Metro Cebu nga adunay bike lane. 67.19 kilometers ang gitas-on sa gihimong expansion, samtang miabot sa 124.69 kilometers ang sukod sa natukod na nga bike lane o gi-maintain o gi-upgrade karon sa DPWH. Sa tibok bike lane route sa Metro Cebu, aduna kini 138 ka mga bike racks ug 5 ka mga bike repair stations nga gipamutang sa 23 ka nagkalain-laing dapit sa Metro Cebu. 247.5 million pesos ang gigahin sa DOTR sa maong proyekto. This year we have a budget for that. We will be establishing all these infrastructures in the areas of Metro Manila, Davao, and Metro Cebu. So we expect that there will be more projects here in Cebu. You can see a lot of cyclists here, a lot that are biking to work, biking to school. So we want to prioritize cities that have already demands and volumes on that. That's why we've considered Metro Cebu as one of our projects or for expansion and establishment of more active transport in future projects. Tuig 2021, gisugdan ang pagtukod sa mga bike lanes sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu ug Talisay. Ug natapos kini Pebrero ning tuiga diin nalakip na ang bike lane sa lungsod sa Cordova. Giangkon sa DOTR nga aduna pay angayang palambuon aron mas mamahimong mukumpiyansa ang mga mogamit sa bike lanes, ilabi na ang mga first-time bikers. Dugang sa taga-DOTR, sagad sa napatuman karon maulang ang mga bike lane markings nga gitawag og Class 2B nga wala pa maglakip sa physical separator aron mapanalipdan ang mga bikers gikan sa ubang mga motorista. There are really lapses when it comes to the design. That's why it would be understandable why not a lot would be biking kasi there's a lot of improvements to be done to encourage more cycling commuters in the metro areas. No, they need to feel more safe. They need to have more direct routes. Gihangop usab kini sa mga bike enthusiasts. Dako kay natabang ni sa mga bikers, labi na sa kani mga bag-o nga magbisikleta nga para sa ilahang safety pod kay diri baya sa Centennial Road nahulog ni siya nga daghan kay musuroy dinhi. Unya karon gi-assignan gyud og gidesignitan gyud og kaning bike lane. So nalipay sad mi. Tumong sa mong proyekto ang pagpalambo sa active transport alang sa healthier lifestyle ug pagmenos sa carbon footprints. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.